welcome back sa mga channel. Ay, Lexi Vlog. So karong gabi na day guys, o karong adlaw na ay lagi, gabi na kay gabi na ko naabot dari gikan mo kabilaran. Dapoy pasalubong ni anya na gid si Jollibee. Sir, grabe, Jollibee. Sunod na daw. Kasa? Salamat. Sir, alin ha? Ano na mo? Ay, ikaw yan, ikaw salamat yan. Salamat. Kung ano na ba ni day? Aw ibe chicken o spaghetti. Magkano naman mo gluto ha? Yan. Chicken na spaghetti. Tatiri, love you, tatiri. Love you. Ano ka mo? Agla. Fruit, hindi man makasulabi as alyanan yan eh. Share na naman mo. Ha? Di na sa atin na mo mag-cook o isi. Hindi na mo mag-cook o mama na mo kakaroon din mo dahil. Dara naman mo bi. Kuwarap luto. Nagdagdari dyan sa kabakit sa bahay. Huwag ma-rasyahan kasi ginoo. Dapat French fries guys. Tansad po silang duha. Lah, kalan sa muna na lah. Ay, nini. Nagkusa, anak ko naman yung lain na gajig mo order tag. Anang itik out nga dyan argil patis. Biyaheun. Ibiyahe pa gajig kayo. First, maglutay-lutay na. Yat-yat na. Kiat-kiat na. Kuha plato bi ka kung gusto ka magplato bi. Ang ipalitas lik siya pahumot sa katong mamanili ang pahumot sa katong nato kas Manila siya. Puro Johnson diyang magamit. Kaya nila pagkagaling ang pahumot. Kani day guys. Dagang salamat tayo. Ini mo wam in. Sa imo ang gihatag nga grasya dari namo ni Lexi sa mong pamilya. Gidaning si Jani Ate Ruby. Salamat ni mo kadyo Teda. Kaya ko pa kilay is life fishing. Ganda pa ja. Dapoy dab is life. Unsa ka ni? Unsa may suda ni? Na magiputangan ka jeg pareha ta siya. Putangan pa jeg pangan. Hamot? Aw mahumot na ting buhok daani. Gadud, di magbatlong. Uy, like color pag ino. Alin, ayun, nagasolina. Victoria's Secret ra ba dayon? Big secret. Big secret na na. Big secret lang sa kalam. Betong si Moto. Mahal ba? Dagang salamat din mo te. Ay mo grasya mo. Labi na rin ako. Gino rin magbawa si mong kamaadyo. Sagat. Asus, ano pumunta mo rin ako? Sige na. Simot naman pero di magmahay. Simot ka, Ate Mayor? Sabi. Simot ka, magmahay. Gikan pero ba? Because I see him kaplat si Jahan. Crush! Yor. Siya na, dresses ilong. Chin stomach na bang pagkita kapuno. Ano na eh? Sis! Kita dua kita. Good. Pag-atos ang pag-atos ang pilaran ay si Im. Ibalik sa sulupin kay harap. Kaya magas-gas. Gas yun ang pingan. Kaya buwan na ni Sir, mangurot na ni. Tubilan man gihapon. Tubilan na ni kay. Tubilag susun. Susang lami araw sila na napilag suda. Mawa na ning suda na. Tubilan man gihapon. Basta kinag-suda. Victoria's Secret. Awag suda na. Anda na. Nandiyan po ikuan sa mali. Wow, saan ba na? Nesquik Classic. Okbay ko no. Okban. Wala kay tingdaw na ni. Bitaw salamat bitaw dari ti. Batangan pa dyan nga na, Lexian. Dada pa'y dua ada. Telepon. Maglulay, wag na mo na rin Aliana, be. Ha? Yung mga bitik, kanya mo na rin kumao. Sapi, instructor, bitaw lingaw sa Lexi Dani na. Tesa. Sa una, bitaw, bata pa mi. Inventary pa ko. Ate nga na karamang ni. Agamang himuon, Bukot-bukot. kay bukot-bukot, amang sugtong, Ay, Tesa. buglay, pabigali, bagun. Bagun, Tesa. Anong tunlun, Tesa? Ano tunlun? Kana, Tesa. Ajo ko yung sapi doktor, grabe, jig chocolate, wala glue, parang nagsuga ka, ajo. Kadun. Pero ba nagdakal pa man sa hangi, bagbag ron. Arig. Ajo kay, ma-indonsis ka na ng pahumot ka ni. Pati dati sa nang abrihan. Ise! Nagkakuhan pa man dahil ni. Dati na, Tesa. Ha? Sumpang na, Tesa. Ay, baksan! Wait ka. Pagkaon yan. Ano sa marag Milo? Murag Milo na. Subas man na, Tesa. Hindi siya pas. Murag ni siya Milo. Chocolate. Sakto dyan na. Biscuit, chocolate. Ise! Sakto kasi yung leksian. Lapag ka na mo yan ah.
Kukari kong luto tayo sa. Ako karon na lang luja. Love you tayo sa. Love you. Wala te, daghang salamat sa mo Darites. Among nadawat Darites sa among pamilyang mong gihatag ag mga ingari. Tag sa ligid nimo. Salamat jud kadto te. Daghang salamat jud. I love you te. Salamat nimo te. Ate NN nga nakaros laing nasod. Gabi sinag mga batag kaon, gabi. Nagitasan ka? Ganahan kis dalibe. Nang luuja. Ikaw, Day? Na, may sawsawan din na. Gusto ka mo sawsaw, Day? Amping sa flight mo rin. Di nabugnaw kuklot. Yes, mong milk liksi, oy. Tapos Mama Julie, guys. Dala ko yung milk liksi. Sukot mo na magmaylo, no? Oo. Hindi na ka di magmaylo kay dapat lata sa kakilo. Lahot na na yung pagkakan la. Eh, 1.2 di ay, sobrang kilo. Ay, Ang chocolate, Jay. Grabe, Jay, chocolate. Di magluib. Baka Huwag pagluib, bigyan Jay. mo ako na to. Yes. abig mapangad yung abig. Aw, abig mapangag, di magpalabi. Mado na mag-abig pamapangag. Doon sa uling hunit ha? Nahunit lagi crispy fry. Lagi. Crispy fry. Ate Julie, French fries. nag-away mo sa Julie. Nahunit. Ate Julie. Paman? Hay nag-away. Ano ba pa yawa dyan? Manihan po na, Nay. Kanya na guys, strawberry. Ang gipahagtan, te. Uwang radig hugot. Ang gipahingan na darin mo skuan. Kay luag manggod ni nga na. Reklamo ka? Kaya man tagpamalis dag frame. Diyan nga na kuwang ra kuno kuan hugot. Ang yuta nila. Kuan mo kuno ba ILS dag frame kanang dugay pa mabalik kay kanibang ship sa amin. Pangitaonon pag frame. Hindi mo ko kumantog. Masulabi lagi mi dito sa CM ganiha. Wa ko siya mga problema mga kasakit. Di ay. Diya mo rin naman ang gikadalit dari mga duha ka bata. Kaag Jollibee sunod na pa dari mga katiguangan. Tapos tatay to lamay pa sungkod si tatay. Tay, lamay naman yung sungkod. Kung mamayari ko na yung disco, Naasat to din na ibunag na yung maggara-gara tay. bulan na mga parahubog. Duha na kay sungkod tay. Sa tatay. Depends na. Hi guys, daradag chocolate dahan ng abrihan kay pang-ishiran po na si Jajag si CJ. Kay mukha ka na po rin kulot, di magpalabi biha. Salamat ni Ate NN, si mong gihatag darit eh. Niliksian ang nilipada in taon niya. Parang nakuha ka dung chocolate. Nakuha ka dung KitKat. Salamat din mo te. Kaya diya, nagpanunan na rin diya. Ako ganan kung chocolate pero di sa kumusulabi rin kay samot kagang ubo. Adlaw na kumusulabi. Daghan man ni be, share ni Kuya Jay Aguban. Ay naman kay Kalyana. Charan! Dara guys, grabing daghana nagdabos ang KitKat. I-share nag-uban ni CJ ug JJ. Kay mauli na mas Mama Julie ron. Kuya Budoy put na. Ang sabi og ni Kuya Budoy ma. Mga ni siya guys na, grabe hampuo nga. Salamat jud kadyo nimo te. Parang lipada jud namo imong gihatag nga grasya dari namo te. Ang yatag ni Mama Julie guys. Kau yatag kau. Mama Julie! Ato na naman ay. Wa kay yatag ni JJ. Ay, umuwi sa chocolate sa isang bahin di kay Ate NN. Ang sisinin. Salamat ang kandan. Sag dira kay JJ si CJ. Panda. Bye-bye pagamping mo. Pagamping te. Sumusunod ko yun din. Sa Mistina. Love you. Ano kita Cebu? Ato magbuno yung mama. Bago ka. Kitag duha mama. Ato tanay dagat. Para magbuwag na luso na. Nalusi na ko buwak te. Dahil buwak to ah. Dahil nga si. Mamingaw na po may daan eh. Te, og na brown pa na imong bag, mura kag army. Mura mag bag ni limbuhol te. Nga na bitaw po to style kung kang limbuhol na. Pero maaga no na kay dagay kasi na pwede dari kubaw, o cellphone na kay dari kubaw da plane. Og mamista.
Umami saya tuh bang mana? Sakto to pista kang baha te. Dati Lilian dari kubos dali pikas ang Lagi di juga makakuan sis Lilian kay nagdali Wa juga mo nakita. balik na juga. Ana amo hangap dito tim simhot dito sa teng kabugan. Lagi grabe dito si Saka. Bidaw grabe bitos ti Lilian mo kuan. Shout out ati Lilian. Hoy ag bugan ret. Sila ba nag-ipo ka ba? Naman. Mga rin ako kay para makita ini. Marami nga magbahay si Alin baby. Maglagi tos ka man. Ag imong garden di ka magtanam? Tanong lagi akong tanong daw. Aw, ang tabangas nanay. Di na sa anis, Tiribers Masulabis Garden guys, kay nagigwaos lagi in town pa ni. At tabangan na raman na mo sa isang garden. Kay ko na bi. Kita ra dere mo ka. Kita ra magyapoy mo kaon, ag bilahan lagi, ning sikil ag ud. Di ana lagi, kuha nagtanong lagi kuno. Tanam arong may anihan. Babay te, amping mo. Ngawat ko gusto pandaw ako nangawat. Jama-jama ka raman kang lalay ng hinatag ka. Panggiamping mo sa inyong biyahe. Imong bago din mga nanay. Labi na Tiribers, di sa magpakubik-kubis buhog ha. Ang tingin ng bugan. Amping isag buhog kay di siya musulabi. Kwako. Kay ate manon siya ng ubo sa likod. Ate manon siya di mo sulabig. Basig mo sulabi ka na to ubo-ubos. At bangas buhos ni limbuhol. Ning di siya mangusig mang tao man ko. Labi taw bagi-amping mo sa inyong mga biyahe kay to na si Mama Julie na una na. Pag hindi mo kulighan. Pag hindi din kulighan ito sa bahan kay ma, ludaan dyan ang ibang pasayro. Pudang pangju ano ka pa dere ay. Ali. Tisyo. Bye-bye, Mama Ruby. Bye-bye, Mama Ruby. Mag-vlog sa Malacanang nga isa. Katulong ko namang Marcos. Bye-bye, te. Ang gulo mag-amping ka. Ang sa mga anak ko nito eh. Nagsasato te. Yan na. Yan na. Pag-amping imong biyahe ko, no? Inyong biyahe. Masalyan na ng luod eh. Uy, yan na. Yan na, dali, babay na Mama Rubiday. Dali. Dada ko nag-iring. Ag-iring tayo, pasulubing. Pasulubing na noon. Ayaw. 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 Ayaw na kaya. Ay, mga samang kamo. Babay naman ko. Bye-bye. Magkita na silang Brian, guys. Hala, babay sa. Bye-bye, Mama Ruby. Mag-amping Mama Ruby. Mag-amping, Mama Ruby, ha? Dali siya. Nagaw, nagaw. Kay balik naman ko. Mabalik naman ko. Mabalik na lagi ko. Ginoo ko. Mabalik na ko. Ha? Bye-bye. Mama Ruby. Ano man yung ubanan, Ivy? Adyo kay mong sila ko. Naku. Ano man ubanan? Sa pagkadag mo, mas si Kubag. Ato atong nanay, tatay. Gilak yan. Hindi na ako mabisag-bisag ka rin dito. Daw gibilanggo in town. Sa kadamgo. Belated day, happy birthday kay Basilog. Di ko maka... Hay, di makauli. Simba ko ka dyan. Maka ng graduation ni Nicole. Kasi di kaon. Tatay ka na ba? Chocolate. Tatay ka na tambang. Nagwapo lagi ka tay, namura na kang Marcos tay. Marcos! Wala ko sinsiyo. Naulingan mo sa Aw ka ng tibuok. Uli-ulian ka na, masama sa nanay ka in love tay at sa ganahan. Diyan nagkikabidot naman dyan ko na yun sa aman. Ikaw muli, mag-adun pala, mag-ari. Kay buwan man di man sa Ano mag-ngari si nanay? Mag-ari. At si Manong. naman. Bye-bye, Mama. At si Manong yung ginoo. Pwede naman ko nila pauliin. Ginupo ang lisura. Mingaw mis imong nilutuan ting. Kumba. Karlan ko no. Ang mga buwak na rin. Unahon sa laman ang buwak. Happy birthday tayo. Red, pag amping sinyong biyahe ha. Agiingan ka dyan ng ampingan. Pag ubos og ibabaw. Way labot ang tunga kay himisong na kana. Abitaw, lisod pag di mag-amping sa biyahe. Bisong kinsa, mag-amping dyan. May isa pang siya. Ang kanilaging tag-ija na tag-masakiron. Mag-amping na sa baba. Oh! I love you. We break cambio. Nagbitay-bitay nagkuhan. Nagbitay pag-amping mo. Nagbitay nag-charger. Naway, sino nagranada? Arang. Kare. Sinanagos. Kabaw. Kare. Tinula. Ang unod. Way, sige-siglas sabaw. Aba, okay baka po sabaw rin kaldero gamay. Asan masalian mo? Katawag yung kauman ko yung batasan. Ag si Mama Julie na to, namuti na to, hinuwat ninyo. Bye. Yo, kira para mapabalikon.
Bye-bye, Mama Ruby. Babay te, pag-ampay si mong biyahe. Isa ang baka ni... Damay, sadya ng ulbo. Bitaw bulbo. Og na, Mauli. bugan pa, bubu. Alagi, ano ka mo uli? Pwede ko na sinasibo. Di, Suot na tama. out ni buo, ang busisiyo. Mama na to yung Dapat ang presyo mo ba? Ganahan di kusbag na Mama Ruby Way pagluib jug mga bagay nga nasamas kalimbuhol. Mata pa na gidang limbuhol itong pagkasal Michael. Kani waga. Paso pod. Mura dating army. Nakadakun, medyo galing kay Green. Ha? Mura ko nagbag sa Shopee eh. Yes, ano doy? Jadi ka buthunon po ko. Ito ilang driver na. Bye-bye, Mama. Ojo ang gwapo. Bye. Bye-bye, te. Amping. Agwa pa ka jabu-jabuon sa kuno. Amo, sulabi ko na po sa reverse. Lah, sige mo. Inga na lagi ng mga kugihan. Magdag pananam, kuwang na naman dad kamunggay. Idad apa ring duzang tatay te. Dad ag duzang tatay kay mamukot mo na tos kay ide. Bitaw kugihan, bitaw kadto ni Ate Ruby guys, mamuuli dari nagda di ko nagbuwa kay tanom dato Cebu. Eh og pohon pag kami makatos ilang chip, alang Cebu. Makatos ila Cebu, magdapon mi dato isda aw pukot karing duzang tatay hugman. Amping ta. Magamping. Motor ako sa iyo. Basta kay pohon, birthday tatay. Manong Ginoo. Managat ko bang idi? Kinsa Iroy. Gusto mo uh, Roy na na. Sibo na ura. Nagpa. Sam. mating wala ko'y kauban na rin bahay paduding-duding ni Yaya ti reverse. Lagi paningat kayo lagi. Be, bakay be. Di pa sulabi ko secrets bahan ha. Pagpinta na yung ubo. Tahan na kuno ning balhin na buko-buko. Bye-bye, Mama. Babay mo, pagamping mo. Usa kay. Warang ba? Di nay. O nay, di mo sakay tata, mo sakay motor. Nay no. Nay. Makarga pa rin mo. Mo sakay likod. Kay kubo ko nag Amen raw, ibutasan ka dyan ni na. Okay na mga labot sa amin ng ubo. Medyo mag-agkamot may mga ubo. Lamin namin. Eh, dugay-dugay pang... Kastira si ba? Ano ko tayo? Kuha ng kamot! Di mo kakita ay! Kung na lang ako, minsan ako. La! Manghatid na ba? Makakaon na ba po tada naglitson nga? Pinapiti. Bye-bye! Bye, Mama Ruby. Bye! Basig na nga bilin. Akuhan, power bank! Mana guys, ala ka kastira si bo? Lukduhan ang buwak. Isa-isa, ito na lagi. Kamao mo rin pagkamukidyo, te. Bye-bye!